Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Natapos na ang 3 ka bulan, unang quarter sa 2014. Dalaygo na Ginoo nga niag gihapon kita mga kaigsuonan ug kauban gihapon kita sa atong pagtuon dinhi sa atong programa sa Hope Channel Philippines Mindanao. Salamat sa inyong kapag-ampo ug suporta ug hinaot nga inyo kanang himuon pagpadayon samtang kita nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo, meaning katapusan nga mga kasaysayan sa kalibutan. Bag-ong pagtulunan mahitungod sa balaod ni Ginoong Kristo. Balaod nga gikinahanglan nga atong mahibuluan o ang unang pagtuon nga atong hisgutan karon mao ang mga balaod sa panahon ni Ginoong Kristo nga kini magapabag-o, magapaprisko sa atong mga na og unsa nga mga balaod nga angayan nato ipadayon sa atong kinabuhi og ang mga balaod nga wala na karon apan kun imong hisgutan kini aduna kini pagpahinumdom sa dako nga sakripisyo ni Ginoong Kristo alang sa atong kalawasan, alang sa imo ug akong kalina ug kalipay. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa makausapa sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw tungod kay nagahatag ikaw bag-o nga pagtulunan karon ug ang mga televiewers, ang mga suki nga nagasunod niini nga programa, imong gihatagan sa mga panalangin nga nagahatag kanila og kusog ug kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Ingon nga kami, imong mga sinaaran nga imong kuhaon sa balik ni Ginoong Kristo nga kaming tanan. Uban sa among mga minahal sa kinabuhi, bisan sa among pagkadili takos, imo kaming gihimong katakos og makapuyo uban ni Ginoong Kristo sa kinabuhi, kalipay, kalinaw nga walay katapusan. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Mga balaod sa panahon ni Ginoong Kristo. Usa kini kapagisgot sa matawag nato mga balaod nga ang uban nahumana atong masabtan dinhi kung unsa ang nahitabo ni Ginoong Kristo samtang kini nga mga balaura anaa sa iyang pagministeryo. Apan gusto na akong ihatod ang pagpangumusta sa tanan nga mga abogado nga unta kamo magapadala og mga panguna-una usab og inyo lang ipaagi sa ato ang social sites sa Facebook o inyong i-email sa ato ang website sa address nga inyong makuha din sa Hope Channel South Philippines or South Hope Channel Mindanao. O kami malipay nga muhatag ni ana og pagtagad. Labi na gayod kay kining pagtulunan akong kumpisal nga mas maayo unta kung dunay abogado gayod. Labi na gyud kun atong gisgutan na gyud ang mga laglom nga mga pamalaod. Apan ato lang kining himuon nga dili lang nato istriktuhon kayo ang iyahang legality kundi isgutan nato in the light of theological information. So mga balaod sa panahon ni Ginoong Kristo. So Attorney Tagalogin, ato na ni, Attorney Donasco, Judge Ondalok, Judge Masias, Attorney Gongob, mao kini ilang mga expertise og dagan pang uban nga mga abogado nga makahatag og hayag nining atong leksyon. Kamo na lang ang mo paggagmay niini, mo pinupino niini sa atong mga iglesia diin kamo nabutang. Ang atong memory verse makita sa Roma 2:14 nagaingon nga kung sa kinaiya ang mga hintil nga walay kasuguan
magabuhat sa gimbutan sa kasuguan nan sila kasuguan na sa ilang kaugalingon bisan wala sila'y kasuguan. Sa to pa, ang mga tao kuno nga wala makailag kasuguan, wala sila'y kalibutan unsa kanang naang kasuguan, gahimo sila sa mga butang nga naa sa kasuguan, kini alang kanila mahimong kasuguan. Buti pasabot nga sa imong paghimo sa mga butang nga wala ikaw mahibalo, wala di ikaw mahibalo nga ikaw nagahimo sa kasuguan ug kanang naa kay imong gihimo unknowingly part kana sa imuhang kasuguan bisan to the letter wala ikaw kalibutan ini. By the Spirit to the Spirit sa imong gihimo ikaw adunay kasuguan ug nakahimo ikaw niini ug nakatuman ikaw niini. Dunay sinultihan sa mga abogado nga kanang ignorance of the law excuses no one. Buti pasabot nga dili ka pwede makaingon nga dili ko ninyo masilutan ana kay wala ko'y kalibutan sa balaod. Panalitan, dunay mga drivers nga mobisita sa siyudad sa Davao. Sa Davao, dunay balaod nga ani nga kalye 40 kilometers kada oras. Niini nga kalye na pod 30 kilometers kada oras. Og niini nga kalye 60 kilometros. Pag-abot mo dito, harurot ka, dito ka nagdagan og 80 kilometers sa allowed nga 40 lamang. Dakpon ikaw, then maing ka, sorry kayo, wala ko'y kalibutan sa balaod. Ang tinuod, dunay na nakaginyana o usahay ang mga enforcers, murag doon na sila grasya apan, ang uban, stricto kayo, maingon, sorry po kayo, nga amo lang po kang tikitan, kay apil naman na sa among buhat, nga wa po may kalibutan kung tinuod bagyon nga kahibalo ka wala. Amo lang yapong hatagan sa ticket, silutan ka, bisan wala ka masayod sa balaod. Bisan asa ko mo paingon, mao kan ang mahitabo apan ang tinuod, mas maayo gayod nga nakahibalo ikaw kung unsa ang balaod ni ana nga lugar, unsay balaod ni ini nga barangay, ni ini nga lungsod, ni ini nga probinsya, ni ini nga syudad, kay apil ka na sa imong pagkalungsuranon. Part ka na sa imong pagkalungsuranon. Now, karon dunay mga balaod sa panahon ni Ginoong Jesucristo, adunay dakong kalambigitan sa mga balaod sa Roma. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang gi-apply dito nga law, mao kato mga Roman law, balaod nga ginapanday sa Romanhon nga pangagamhanan. Gani, sa atong kapanahonan karon, dunay dako kaayo nga impluwensya. Ang atong balaod sa kalibutan karon adunay hulagway sa mga balaod sa Roma. Buti pasabot nga kung magisgot ka og balaod sa atong kapanahonan, kini nga balaod nagasimhot sa kasagaran sa balaod sa Roma. Kini nga balaod nagpasandig sa mga balaod nga napanday din sa Roma. Sa ato pa, kining Roman law, bisag gitawag kinig Roman law, balaod sa Roma, pero kini nahimong influensya, naka-influensya sa mga balaod nga gipanday sa uban nga mga nasod sa kalibutan. Matawag nato nga manindot perpekto o di masiguro ta kaingon nga dunay balaod nga perpekto gawa sa balaod ni Ginoong Jesucristo, pero ang balaod nga gipanday sa Roma nakahatag kini og interes sa uban nga mga dapit, uban nga mga nasod. Mao inungdan nga gikopya nila ang uban nga mga prinsipyo nga anaa makita sa balaod sa Roma. Og ato masabtan nga bisan si Poncio Pilato doon na siya gitawag nga dako kaayo nga pag-aplikar sa mga balaod nga anaa makita nimo sa Roman law. Kung mo eskwela kita og kurso sa balaod, mo na giingon ako, adunay masugama ka nato nga gitawag og Roman law. Naka-influensya kay kini sa ato na panday nga mga balaod tungod kay wala lang kini nagtandog sa legal nga aspito sa pagkinabuhi kundili nagisgod usab kini sa moral o social nga
pamaagi. Mo ni kanindot ini nga Roman law. Kay sa texture sa Roman law sa iyang mga panid kung imo siyang basahon, imo makita nga dili lang siya nagisgot sa legality, kundi nagisgot sab siya sa mga the moral concerns, social issues. Mao kana siya ang kanindot sa Roman law kay nagtandog siya sa uban nga mga butang nga dunay direkta nga apekto sa usa ka tawo nga lumulupyo. Dili lang sa ilang syudad o sa ilang gobyerno, kundi ngadto gayud sa gitawag dunay emotional connection ang ilang gihimo. O katong sigutan ko na ang civil law. Civil law. Balaod sa mga lungsuranon, mamumuyo o katilingban. Kanang magminyo ka, naman sa Hope Channel Philippines, daghan kayo ang nagplano nga magminyo. Doon na sila mga, ang ilang adto sila mudangop diha sa civil registrar. So, under sila nining civil law. Nga ang lalaki, makapangasawa, babae. Although doon na medyo na twist na karon ang civil law sa uban nga mga nasod, kay ang lalaki pwede naman magpakasal og lalaki. Pero hinaot nga kanang balaura, dili na siya maabot sa Pilipinas. Dili na siya maabot sa mga dapit nga adunay advocacy sa gitawag one man only to one woman. Civil law, mabuhi ka, inigkataon nimo, register. Inigpakasal nimo, register. Inigkamatay nimo, register. Mao ka na, under ka na sa civil registry. Civil law ka na mga kaigsunan. Kadang magparehistro ka, that is under civil law. So kini si, kung imong tanawon sa balahang kasulatan, si Jose ug si Maria, doon na sila dako kaayong pagrespeto nini nga balaod. Kay kung ako pa si Maria o ako pa si Jose, sa diha nga doon ay balaod nga magparehistro, mura og dili ang ngayan nga si Maria mulakaw ni adtong panahon na. Tungod kay si Maria, matawag na to 9 months pregi. Kanang 9 months, mao naman na ang takna gyud nga manganakay na. Ambot og ngano nga wala po'y balaod siguro ni adtong panahon na, mga lokal nga mga balaod nga ilang napanday nga ang mga buntis excuse sa pagrehistro or wa man kita makabasa gyud sa gitawag og detalye sa unsay naa sa kasing-kasing ni Jose. Basing ang kang Jose pod, kay si Jose, obligado man gid siya, kay di man siya buntis, laki man siya. Si Jose, kinahanglan gid siya mo rehistro, pabantayan lang niya, kinsabay babantay siya ang asawa, o sa unang panahon, tawag mo mananabang. Kaya wala pa may mga graduado sa midwifery niya itong panahon na. O ako Jose, mingon siguro ko, bilin lang ka, honey, darling, bilin lang ka, kay magparehistro ko. Hangyoon na nako dito nga irehistro po gagapil nako. Naman ko certificate sa clinic nato din nga buntis ka, 9 months na ka, dili pwede nga mo travel ka. Pero basin sa una-una pong Jose, gusto gid siya nga mo witness, mo saksi sa diha nga mga anak na si Maria. Wa ta kay bala ni mga kaigsunan, pero ato lang nakita nga si Maria submissive kaayo sa balaod sa civil law. Kuyo gid siya sa iyang bana, apan sumala sa sugilanon, nakapanganak gid siya on the way sa ilang imbis nga parehistro sila, taman ra sila dito sa Bethlehem aron ipanganak ang atong manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Sunod nga balaod mo kining civic law. Civic law. Kini may kalambigitan sa tawhanon gyapon kini nga mga responsibilidad. Kini bagayisgot na sa Sanhedrin Council. Ang Sanhedrin mo na siya the highest legislative body of katong mga priests
mga scribes, mga Pharisees, unsa pa to mga daghan kaayo nga mga membro nini, mga dako Sanhedrin Council, pinakataas, matawag nato ni sa atong kapanahonan nga Supreme Court. Pero religious ang iyahang order. Religious ang iyahang komposisyon. Dili to mga mayor, wala to na appeal niini. Ang Sanhedrin mao gani ang galitis ni Ginoong Kristo, mao man gayud ang Sanhedrin. O ang ilang pangulo niini mo gitawag tong high priest nga sa ilang panahon mao kato si Anas. Daghan ang mga hisgutan nato niini, pero gahisgot kini kadto bitaw mga temple tax. Ang temple tax mo kini ang makita sa Matthew 17:24 ngadto sa 27, Exodo 30:13, levirate marriage kadtong ang asawa sa sakalaki namatay ang bana, ang mupuli mao ang iyang igsuon. Mao kana sa levirate marriage na siya sa civic law. Pag divorce, Matthew 19:7, Deuteronomy 24:1-4, mga balaod kini nga gipanday under sa civic law. Tulion sa ikawalo ka adlaw, nagyapon kana niya gibutang, o makita kana sa John 7:23 og sa Leviticus 12:3, o kanang ang adulterers pagabatuon hangtod mamatay kana balaod kana kaniadto, apan wala kana nato makita nga balaod nga giaplikar sa gobyerno nga balaod. Gani sa atong kapanahonan wala gyapon kana nato makita nga balaod, bisan tungod kay kining mga balaorana matawag nato kini nga gi-overshadow kini sa the principle of the Ten Commandments nga mao gayud ang tinuod or governing law. Ang tanan nga mga balaod ma-overshadow kini unya, isgutan nato mga kaigsunan. Og dinhi sa Matthew 26:59 ngadto sa 61 gaingon, unya ang mga saserdote nga punuan og ang tibuok nga Sanhedrin nangitag ikabutang-butang bato kang Hesus aron ilang ipapatay siya. Apan wala sila'y hingkaplagan bisan tuod nangatubang ang daghang mga bakakon nga saksi. Sa katapusan diay duruhang nga miduol og miingon, kining tawhana nag-ingon, makahimo ako sa pagguba sa templo sa Dios og sa pagpatindog niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Kini nga gisgutan din ni mga kaigsoon, gapasabot naman kini nga duna sila mga pamaagi unsaon pagpangitag sayop under sa ilang gihimong gipanday nga balaod aron ilang mapataral si Ginoong Kristo ngadto sa hukmanan o ilang mapasakaan og sumbong. Gani wala sila nakita, bisan si Pontius Pilato nang hunaw sa iyang kamot kay wa siya makita nga sayop, pinasikad sa ilang gipanday nga balaod. Apan mga kaigsunan, gihimuan siya sala nga kanang gitawag og blasphemy. O kana makita kana sa ilang gipanday nga mga balaod. Hebrehanon 18 sa iyang pag-ingon sa unahan, ikaw wala magtinguha ni may kahimuot sa mga halad inihaw og sa mga gasa og sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala, kini ginahalad tuman sa kasuguan. Daghang mga balaod nga dili nato masabdan, apan dili gapasabot nga dili nato kini tumanon kay mao kini ang nagpamatuod sa atong pagkamangayo nga lungsuranon. Dili na kinahanglan masabtan nimo ang balaod igala, so aron imo kining tumanon. Pananglitan ang balaod sa ikapulo. Doon ay mga katawhan nga dili ganahan sa balaod sa ikapulo. Balaod sa adlaw ng igpapahulay. Balaod sa pagsimba sugod sa alas 8:30 sa buntag hangtod sa hapon sa Sabado. Kini nga mga balaod, daghan ang wala kasabot ni, daghan ang dili ganahan niini apan. Ang nakasabot niini o ang nagahimo niini nakaingon tinuod gayod nga ang balaod nga ginasulti sa balang kasulatan kini makapatambok sa kalag og sa espiritu. Apan kinahanglan nga ato masabtan nga ang pagtuman sa balaod dili tungod kay kini obligasyon, kundi usa kini kakalipay og nagtuman kita pinaagi sa gugma. It's being motivated by love. Ang kalipay mao ang pagkahibalo nga kini kalipay usab sa Dios. Atong isgutan ang sunod nga balaod, ceremonial law. Kaya ito raman ang review. Ceremonial law, mga seremonyas, mga balaod kini nga may kalabigitan sa serbisyo
sa sanctuaryo. Mao gini ang ceremonial law. Ang ceremonial law wala na karon, nahuman na kini. Hapan kung imong isgutan kini, basahon nimo unsa ang ceremonial law, ikaw makadayig o appreciate sa dako nga gihimo ni Ginoong Jesucristo. Kay ang tanan nga gihisgutan dito sa sanctuaryo, nagpunting kadto ni Ginoong Jesucristo sa iyang buhat o sa iyang sakripisyo nga nagatod kanato og kaluwasan. Karon wala na ceremonial law. Apan ang paghisgot niini makatabang sa atong puntarya nga pagtuo ni Ginoong Hesus, ingon nga mao ang umalabot nga maghuhukom. Sa ceremonial law, si Ginoong Jesucristo nga giulagway didto sa atong sa halad sa usa ka walay mansa, walay tatsa nga hayop offering, mao ang atong gipaabot, mao gipaabot nga manuluwas kaniadto. Apan sa iyang pagbalik, siya usa na ka maghuhukom. Mao kana higala. Og dunay rabbinic law, dili rabbinic law, rabbinic law. Balaod sa mga Parisiyo, mga nag-angkon nga sila ang nakamaulang og sila ang mga maangay masunod. Mo ni delikado nga balaod kini mga kaigsunan, stricto kini kaayo, mao ni siya gipadako sa mga Parisiyo. 613 ka mga balaod ilan nakutlo gikan sa mga balaod ni Moses. Sa first 5 books of Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, na ilang gikuha diha ang 613 ka mga balaod. Og 39 niini naglambigit sa adlaw nga igpapahulay nga sa matungod mao kini hinungdan daghan kayo mga views may tungod sa pagbantay sa sugo tungod niini nga gipanday sa rabbinic law. Dinhi si Ginoong Jesucristo nahukman nga wala muuyon sa ilang halakot. Kining gitawag og sa Hebrehanon ang pulong halakot, paglakaw nga matarong matulid. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, adunay mga nahibiling komentaryo may tungod sa oral law nga gitawag og midras. Ang legal nga sulat gitawag og misna. So kung magisgot kag balaod, na sumala sa misna kana mao nay mga oral law nga dunay legal connections, legal collections, legal connections. Pan ang mga chapter niya, mga part niya gitawag mga tabnet. So kung misna ang oral law kini nga gi-collect nila nga nahimo na pud nilang epektibo kaayo nga pamaagi silang pagkinabuhi. Apan di ta malimot ang napulo ka sugo. Mao gid kana siya ang governing law. Wala na ilain nga mulabaw panini nga balaod kundili ang napulo ka sugo, 10 commandments or moral law. Ang napulo ka sugo mao kini ang naglandong sa tanan nga mga balaod. Gani mao kini ang basihanan o sukdanan sa tawhanong buhat o pagtuo alang sa pagkamatarong. Ang 10 commandments example. Wala ko niingon nga sundag yun ang napulo ka sugo, biyai ang uban nga mga sugo. Kung kining mga gagmay nga mga balaod na panday, bisan sa inyong barangay, sa inyong komunidad, kung napanday kini, apan wala kini ni sukwahi sa napulo ka sugo, sa simbahan, pwede kita magahimo og mga lokal nga mga balaod, apan dili kini pwede nga ipasumpaki nato sa napulo ka sugo. Kay kini napulo ka sugo, mao kini say guideline sa tanan nga mga sugo. Gani ang pagsupak sa usa niini, pagsupak sa tanan. Sumala sa Santiago 2:10. Gaingon dinhi Santiago 2:8 ngadto sa 12. Kuno galing inyo mang ginatuman ang harianong kasuguan, sumala sa kasulatan nga nag-ingon. Higugmaa ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon, nan maayo ang inyong gibuhat. Apan kun kamo adunay mga pinalabi, nan kamo nagapakasala og sa balaod kamo na hinukman nga mga malapason. Kay bisan kinsa nga nagabantay sa kinatibukan, apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinipason sa tanan niini. Busa mga higala, kaigsunan, atong dahigon na Ginoo, nga gihatagan kita niya og presko nga mga pagtulon na mahitungod sa balaod. Si Ginoong Jesucristo, nagpailalom sa usa ka balaod sa iyang kapanahonan. Wa siya gisupak, kung doon na may mga tao nga nagahukom kaniya, nahukman siya apan, sa iyang kaugalingon, wala siya makasupak sa usa ka governing law nga mao ang
napulo kasugo 10 commandments og labaw niya na ang iyang kinabuhi connected ngadto sa Dios nga mao ang nagahatag sa balaod. Kung ato kining himuon sa atong kinabuhi, mahimo usab nato pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang kaluoy og ikaw mahimong usa ka tinuod nga lungsuranon sa Dios, nagatuman og nagasunod kanunay sa iyang mga kabalawranan. Aron siya malipay og kini tumano nato himuon uban sa gugma. Atong paminawan ang awit sa Advent 7 sa dili pa kita matapos. Ang atong kinabuhi sa masagaplo sa baybayon, sa kanunay sa balod kusog-kusog, bisan asa lang ipatpat huwag ianod sa dakong balod, kay kini walay bili nga gianon gapnon sa kapalaran, gapnon ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan, ang paniyak hindi pa kamatyan. Wala na'y paglaom sa diha kinikuso-kusohon, ilamba-lamba o masablay sa mga gaon. Ang uban sa kabatuan, sunugon sa katawan, kay kini walay bili, kay gapnod man, gapnod sa kapalaran, gapnod ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan, ang paniyak hindi pa kamatyan. Nanumdunay gapnon diya sa kadagatan, mao'y hugaw tan-awon sa katawhan. Ang gapnon nga kinabuhi, itugian sa Dios samahan, kay hatag bili ni Jesus ug bag-ohon ang tanan. Gapnon sa kapalaran, gapnon ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan, ang paniyak hindi pa kamatyan. Gapnon sa kapalaran. Amahan nga langit nun, salamat kayo ini nga pagtulunan o ginaot nga kini makahatag og dugang inspirasyon sa among pagsunod kanimo ingon nga imong mga katawhan nining ulahing mga adlaw. Salamat sa imong pag-ayo sa mga balatian, sa mga kaigsuonan, sa ilang mga kinahanglan, panginahanglan material, labos tanan sa espiritual. Dalagyon ikaw karon ug sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among luwas. Amen. Ang paniyak hindi pa